karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Tanan nga makalipay niya. Di gud na ako ikawang. Ingon ana na ko kamahal si Lola. Daan pa ko. Oh, Daan pa ko nga tungod lang sa imong lola nga magpakasal ka kang Jo. Daan pa ko. Hay. Jisa, ayaw pag-iskandalo ha? Unfair man na nimo, Matt. Dili mo na pwede nga about na lang sa imong lola ang tanan. You deserve to be happy. Jisa, unsa ba? bro, manggawas na. Daday mo kape. Mateo! Kaya ani mo ko, uy. Wata ko, bro. Bahala ka niya. Che na lang. He! Nganong tanaman mo? Mind your own business! Mateo, I will save you. Dili mahimo nga forever ka na lang mahimong slave sa imong lola. Doon na matingali gibutan nga tracking device katong babayhan na, eh. No? Basig ubag ha, ikaw gibutangan niya. Unsa ba ka, eh? Kaya ganun labot pa mga siya gihapon dito lapita. Sa mo ka gibitaw bayhana, bro. Makahurot og pasensya. Ay, yabo-yabo na hinoni nga akong kape paggukod nimo. Paggukod ako nimo ganina da. Gamay na lang nabili, no? Kayuring pababa na ako. Murag magsapi, no? Pasok sa lugar sa kape. Palitan ng tagalain. Ayan na, eh. Ay, coffee shop sa atbang, oh. Ay, ayan na. Ayan na. Di nila lang taga tingalig. Igadto na to. Tuwa na sa si Jisa dito. Dagko rin tingog ganina, bro. Ngano nakadungog mo to siya? Ay, di hala to sa sdul na to. Lain na sa isod sa auto ka to. Oo, kayo. Clear na clear gi kayo. Klaro. Magtuog ito siya nga kining imong pagpakasal ni Jo tungudan ni sa imong lula. Nga supak ni sa imong buot. Saman, Dadoon ka na pagbalik sa office si Joe, no? Bro? patrabaho ni mo balik? No. I-display lang. Para makakita tong bayhan na unsa ano ko pag-care si Joe. Ang pangutana, musugot ba si Jo? Ayaw lain na po sabot ha. Ayaw sabta nga gigamit rati ka. Ang ako lang nga, di na ko gusto nga samukon pa tong bayhan ha. Gigamit na gyapon ko nimo ana. Ah, Pero okay ra oy. Way problema. Sa imong gisulti, nakasabot ra gid ko. Og dili na ko mo simpatiya ato bayhana. salamat Joe. Salamat. Oh, huy. Buhi akong kamot oy. May mga katabang oh. Nga naman eh. Naibaw na silang kaslon ta. Bisa na. Kawaw gid ko nimo. Dili man sa ingon ana. Oh, Dautan bagod kung akong hagkan ang kamot sa kong pangasaunon. Kasweet ba, oy? Ah. Lang kawa bet nimo oy. Naapagidis nula. Oh. Ayaw pa mo nga. Muram kag nakainom. Buhi na akong kamot ba. Di ko. Di ko makuyog nimo sa opisina. Okay. Ibuyan na. Hmm? Oh. Mau na to ha. Kung naa siya, i-ignore siya, okay? Ayaw ka bala ka. Andam ra ko kung magka-enkwentro gid mi. Kung mahimo, likay lang ang physical ay, ha?
Di sa kumangulata niya, oy. Basta, ang ako lang nga, ayaw pa intimidate. Oh, lagi. Naibawan ako sa kong buhaton. Okay. Ayaw na ganaw. Ako rin mo abli para nimo. Unsa man no? Salamat. Namisa ta mo. Ang tumpoy nga ambisyosa. Hi, Jo! Hi. Swerte kayo si Jo, guys, no? Siya yun na nakakuha sa atong president. Pwedeng makigistorya ni mo nga kita, Jo? Doon na lang ko'y secret nga i-share ni mo. Okay. Why problema. Excuse na ninyo, ha? Okay naman tingali nga anila ta magsulti. Wa naman tingali makadungog sa imong giingon nga secret. Naibaw ka ba? Nga wa kay kugma si Mateo ni mo, bisan kamay? Oh. Shock ka unsa? Ngano ma-shock man ko nga parehas man mi. Oh. Ikay na shock unsa? So, magpakasal yun ay mo tungod sa iyang lola? Medyo. Okay na ka, anak? Nganon dili man. Kaswerte ra na ako. Pagkakagida ay ugnaw. Dili kayo tanto. Medyo lang. Pwes, kung okay lang ni mo, dili na okay para kang Mateo. Ngano nakaingon man ka? Di ka maluoy niya? Imo siyang ihigot sa kinabuhi nga wa siya'y kalipay? Ngano nakasiguro man ka nga wa siya kalipay? Tungod kay iya lang ni kibuhat para sa iyang lola. Mao gani. Para sa iyang lola. Naibaw ka ba nga iyang lola mao ang iyang kalipay? Nga sa ato pa, kung malipay ang iyang lola, malipay rasad siya. Ingon ana nakakapagkagnaong, Jok? Ingon ana nakakaway uwaw? Murag angay na nimong isulti sa imong kaugalingon, Jessa. Mateo! Mateo! Gusto lang tikang i-save! Mahalasad ang imong kaugalingon, uy! Dili pwede nga para sa imong lula na lang ang tanan. Pagpilisag para sa imong self! You won't be happy in a marriage without love! Okay, sa'yo nag-ingon nimo nga why love ang among marriage. Si Jo! Siya mismo maingon nga wa siya'y gugma ni mo. Well, okay lang. Kung wa pa siya ay gugma na ako. Pero I will teach her to love me. Buhi siya! Buhi siya! Wa din ni imong lola, so you don't have to act like that! Kasi may kaikon mo nga ni akla ko. Sultihan na ka. I love her. No. You want proof? You're just acting! Ako mismo nakadungog nga mingon ka nga buhaton ni mo ang tanan nga gusto lang sa imo lola. Wa kay feeling ini niya. Imo lang gitunto ang imo kaugalingon. Gang. Parang nausik ka mo na atong oras din eh. Let's go. Jo! Jo, ayun na lang pagbangon. Alsahon na din. Ayaw lang ko kalsaha. Basig di ka makadaog na ko. Di ko down. Alalayo lang ko. Sige, okay. Ipaduol ko ang babayana. Pagmata na, Mateo! Doon na ta. Okay. Wa pa kumahuman ni mga Diyos Gang, dunit ako.
Nakadaog raman day ka na ako. Ayan pagduha kay tingalig di ko kabanan sa matumbata. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!